Hallelujah. Sa kamayang Ginoo sa pagkinabuhi. Ginoong Jesucristo, pagkamaayo mo. Yani kaing kaibugan, aron kami magkaluwasan. Agayan ka nga, kasinong ka. Imigrot kabayran, ang kaayo mo. Dili maikot Hallelujah, yes Lord. Ang kaanyat mo. Ginoong Diyos na labing gamhanan, labaw ka sa tanan. Angayan ka nga, pasalamatan. Dawata ang among mga pagdaing. Ingon sa mahon na isinso. Pagkailaban diha sa imong trono. Yes, Jesus. Glorify your holy name. Mahimaya ka, mahimaya ka. Dawata ang among mga pagdaing. Yes, oh God. Hallelujah. Ingon sa mahon Yes, Lord. Salamat sa pagdawat ng Diyos. oh, pagkailaban diha sa imong trono. Yes, Lord. Hallelujah. Mahimaya ka, mahimaya ka, mahimaya ka sa pagsimba. Yes, hallelujah. Come on, it's on. Oh, Kaigang Diyos. mahimaya ka sa Kaigang Diyos. mahimaya ka. Salamati siya. Mahimaya ka sa pagsimba. So this is the time now to worship God. Hallelujah. Pasalamati ang Ginoo.